Asa ka engineer ano be? Tuwagan ako to be. Pwede ka kaban, boss? Nga ilara kang gipangwartahan ato? Sila ko ang yatag naman sa kanya. Mas nga pagkasukuan. At doon ako to swimming pool na ako nagipabuhat be. Diyon sa to sa engineer. Nagduda yung kwarto ba? Ibulsa dito niya ang kwarta to. At doon ako to be. Hala ka do, Chik, padulong na si Brian, masakpan dyan ka. Naunsa naman akong gipabuhat to swimming pool. Wa naman din nagkadimao. Asa ka engineer ano be? Tuwagan ako to be. Hello, boss. Hello, engineer. Unsa man na yung trabaho to sa akong swimming pool? Wa naman nagkadimao na eh. Asan ko bang kwarta? Short be, kay ito'y muhang gihatag na budget sa mua, boss, no? Unsa short? Kada ko atong gibilin ako si Muha. Suga-suga pa mga ganito. Na, panubiya ka sa mga materialis, boss, no? Na, mahal ka ayo niya. Napay mga libor. Pero nabiya ka na. Dagan biya kog libor gipang hire ha para mahumag sayo imuhang swimming pool. Mao ba? Basta, humana dyan din ninyo ha. Kaya dili nyo ni mahuman. Bantay lang mo sa kuha. Sige na, babay na. Sige, boss. May problema na, boss. Oh, shit! Liar, yun maatik si Busing. Uy, kwarta, boss, ha? Ay, mga tulutik bantay sa akong balay be. Akong adtuon to be. Ay, wala oh. Kasi, Musta atong balay na to dali? ay, okay raman, boss. Mikalit lagi kagapat diri abos. Dangan, ako ang gisulbi akong swimming pool. Anong wala pa rin nahuman? Na, pwede ka kaban, boss? Nga ilara kang gipangwartahan ato? Saan palagi ko? Di isahan ko nila ba? Sikat-sikat to nila akong kwarta ba? Salamat kay sa Muha, ha? Sunod, dako na kwarta akong ihatag si Muha. Sila ko ang yatag naman sa kanya. Sir, mas nga pagkasukuan. Na, sunod na po na. Agoy ka. Mauday na ginabuhat mo sa kuwang engineer ka ha? Akong kwarta, gipanggasto ng magbabae. Karon lang ka. Uy, boss, naaari ka. Say na ah. Matiming na dito ka. Tungod ka, nakagawa. Karon, alay ka na nagsikat-sikat, alay ka. Bako, magpusangil, boss. Naunsa di ka? Say pataka. Usa dito akong nakitaan. Gini imo haon. Ayaw, boss.